Unsaon nimo pagtabang katong mga tawo nga naay anxiety disorder? Ang anxiety o kabalaka gi-describe ingong pagka-nervyos o pagkabalisa. Pananglitan, ginervyos ba ka kung gilakag ang iro? Unsa imong gibati diyang niundang naglakag ang iro? Di ba nawala sa dang imong nervyos o kabalisa? Pero unsa ang anxiety disorder? Sa dihang mo grabe ang kabalaka ug magpadayon ni bisag wa nay angay kabalakan, mahimo ning disorder o sakit. Daghan na karon ang naapektuhan og anxiety disorder. Ang pagsigig kabalaka posibleng makadaot. Di lang makadaot sa usa, mahimong maapektuhan sa pag-ayo ang mga miyembro sa pamilya. Ang pamilya ug mga higala makatabang sad niadtong nag-antos ani. Ang kinahanglan lang nimong buhaton para makatabang ka sa mga may anxiety disorder kay sabton nimo ang taong naay inani nga sakit. Daghan man gud ang wala makasabot sa inani nga pagbati. Maong katong naay anxiety disorder, kasagaran mahadlok nga masaypan pagsabot, mao nga iluom na lang nila ang ilang problema. Maong importante kayo nga magmasinabtanon ang pamilya ug mga higala. Giawhag ni Pablo ang iyang mga higala sa Tesalonica na padayong magdinasigay ug magligunay. Mahimo nato ni pinaagi sa atong isulti ug tono sa tingog. Kinahanglan natong ipakita nga nag-care jud ta sa atong mga higala nga may sakit ug maglikay sa pagsultig makapasakit nga mga pulong. Pakitaig simpatya ang may anxiety disorder. Paminawa sila maayo. Paningkamuting masabdan nimo ang mga butang sumala sa iyang panglantaw, dili sa panglantaw nimo. Ayaw dayon paghimo konklusyon while naminaw ka sa iya. Kay kung sayop imong pag-approach sa taong may anxiety disorder, gipasamot lang nimo ang kaguol sa usa ka tawo. Paminawa jud ang may anxiety disorder. Pasultiha siya sa iyang gibati. Makatabang ninimo sa pagsabot sa iyang kahimtang. Ug hunahuna ang mahimong resulta ani. Basin makatabang kanila nga makabaton og malipayong kinabuhi. Hinungdanong masabdan ang mga matang sa anxiety disorder. Especially kung naaani ang miyembro sa pamilya o suod nimong higala. Mao ni ang 5 ka matang sa anxiety disorder. Number 1, panic disorder. Dili lang pag-atake sa nerbiyos ang makapaluya sa usa ka tawo. Human sa pag-atake, mahadlok siya nga basig misugmat na pud og balik. Maong kasagaran, ilang likayan ang mga dapit, diin misugmat ang ilang sakit. Ang uban dili mo gawas sa balay o dili makaatubang sa gikahadlokang sitwasyon. Gawas kung naa sila'y kauban nga ilang kasaligan. Napoy uban nga nerbyoson dayon kung aslay kauban. Di sila mahadlok kung naa sila'y kauban. Pero kung wala, di jud nila kayang mag-inusara. Number 2, obsessive compulsive disorder. Ang taong sobra ka mahadlokon sa germs o hugaw, lagmit mo bati nga kinahanglan niyang magsigig paghunaw. Buot pasabot, nga bisag grabe ka gamay nga sayop o gamay nga nahitabo. Mura kag mapraning, wala nagsigig hunahuna sa mga panghitabo. Nga grabing pag-analyze sa tanang anggulo. Number 3, post-traumatic stress disorders or PTSD. Kining terminuha, gigamit sa pag-describe sa lain-laing psychological nga mga symptoms nga na-experience sa uban human makaagig grabing panghitabo nga nakahatag og physical nga kadaot o kahadlok. Katong naay PTSD, mahimong daling makuratan, daling masuko, dili na mobati o emotionally numb, ug mawadag interes sa mga butang nga gusto nila sa una. Malisdan sad sila sa pagbating gugma, especially sa mga suod nila sa una. Ang uban mahimong agresibo, bayolente, ug maglikay sa mga sitwasyon nga magpahinumdum nila sa grabe nilang naaguman. Number 4, social phobia o social anxiety disorder. Kining terminuha nagtumong sa mga taong sobra ka mabalakon sa pagpakiglabot sa ubang tao. Ang ubang nag-antos ani, mahadlok pirmi nga basig sila ra gibantayan o gi-judge sa uban. Lagmit mabalaka sila sa daghang adlaw o semana sa adtuan nilang okasyon. Di sila ginahan o di sila komportable sa tapok. Mahimong mo grabe pag-ayo ang ilang kahadlok na tungod ana maapektuhan ang ilang trabaho, pag-eskwela o ubang normal nga kalihukan ug maglisod sa sila sa pagpakigigala. Number 5, generalized anxiety disorder. Tibuok adlaw nga mabalaka pag-ayo ang usa ka tawo bisan sa gagmayng mga butang o bisag walay angin kabalakan. Ang nag-antos aning sakita magunahuna nagdaotang mahitabo ug sobra ka mabalakon bahin sa problema sa panglawas, kwarta, pamilya o trabaho. Ang paghunahuna pa lang sa mahitabuan ng adlaw makapabalaka na sa usa.